Mas istriktuhan karon sa City Government of Davao ang requirements alang sa mga street food vendor sa syudad human sa diarrhea outbreak sa Maytoril District, Davao City, diin unom ang natalang patay tungod sa food contamination. Sumala ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa interview sa City on Radio nga gawa sa health card kinahanglang magbaton og dugang rekisitos o kinahanglang makomply ang sanitation standards sa naisgutang vendors pagsigurong luwas ang ilang ginabaligya. Dugang ni Mayor Baste nga kini usab kinahanglan og tabang gikan sa barangay ug sa City Health Office kung sa HO aron nga dili na masubli ang insidente. Kinahanglan po na ko ang cooperation sa barangay. Sa CHO. Kinahanglan gyud nato striktuhan. Di ko gusto nga mahitabo na, di nato gusto nga mahitabo na usab tungod lang sa pagkaon. Samtang gisiguro usab sa alkalde nga mapanubag ang mga responsableng individual sa maong outbreak, labi na nga nikutlo og kinabuhi ang nahisgutang insidente. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arman.